Mga kaigsuonan, kini bitaw atong dila, kinahanglan ato jud ni siyang bantayan. Dili jud ni siya magpataka og istorya kay makasunog ni siya sa usa ka barangay kung magpataka rag istorya ang atong dila, tungod kay ang dila usa ka dautan nga parte sa atong lawas. Kinahanglan bantayan gyud nato og unsa atong gipanulti. Dili gyud ta magpataka kay hilabi na gyud ng mga marites, chismis, dili gid na maayo tungod kay makadaot mo mukalat man siya, mura sig kalayo ba ingon ana gani. So kinahanglan bantayan nato unsa itong ipanulti. Niingon bitaw diri sa James 3:6 nagaingon, ang dila maoy usa ka kalayo sa mga bahin sa atong lawas. Ang dila maoy usa ka dautan nga kalibutan nga nagahugaw sa tibuok lawas, nagaduslit sa ligid sa kinaiyahan, ug nga sa iyang kaugalingon siya dinuslitan og kalayo sa impyerno. So kinahanglan dili gid nato pasagdan nga magpataka ra tag istorya. Kung naatay istorya nga dili maayo, kung istorya nga makasakit sa uban, pugnan gyud nato na ang atong dila kay mukalat gyud na siya, masunog murag inana kalayo gani. So kinahanglan pugnan gyud nato atong dila ug unsay atong isulti, dili gid siya maayo. So maura to, salamat kayo sa pagpaminaw. God bless.